Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 18 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 6 bersikulo 19 ngadto sa 23. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan. Ayaw kamo pagtigom ug mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta kay tay-an lamang kini ug kutkuton sa anay ug kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit diin walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ng imong mata, malukop sa kangitngit ang imong lawas. Busa, kung ang kahayag nga anaa kanimo, kangitngit di ay, unsa na lang kaha ang imong kangitngit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw, o Kristo.